Mayang adlaw, kaninyong tanan, nagabalik ang inyong higalang DP para sa tuwang High Priority Bus System Series. Part 3 na tara karon, no? Atong i-discuss sa kining episode, kining Davao Feeder na tier sa Davao City High Priority Bus System. So last time, ang part 2 na atong i-discuss ang Metro Davao na tier, no? Which is considered as backbone sa Davao Bus System. And na-discuss na po na to ang Davao Enter. Kung tanaw na to sa mapa, ang Davao Enter kining color pink. Kana siya ang tier sa Davao Bus System nga mag-serve sa mga pasahero or passenger nga moadto sa Davao Central Business District or ang city proper, no? Sa karong episode, ang atong i-discuss ang kining Davao Feeder. Ang Davao Feeder o ang Davao Enter, similar lang na sila, no, in terms of bus na ginagamit sa gidak o niini o sa specific intervals sa ilang bus stop, as well as ang ilahang headway, no, ang ilahang frequency sa pag-abot sa bus sa ilahang bus station. So muna siya, no? So dirita sa mga specific sa Davao Feeder na tier. Ang Davao Feeder na tier, nani siya ay 9 routes or 9 karuta. Ang kinig design to transport passengers from smaller urban centers and areas of dispersed population to the Metro Davao services. So, ang gidesign ni siya, kung makita niyo diri sa mapa, kining yellow, na siya mga specific area, no, nga outside sa city center. Again, ang Davao Enter, ang iyang gi-cover ng mga area para sa mga passenger nga going to the Central Business District, no? Ang kining Davao Feeder, para niya sa mga urban centers gihapon diri sa Davao. Kung makita ninyo or mapansin ninyo, na siya yung mga specific area, no, nga highly populated pod, pero mas smaller ang iyang concentration. For example, kining Turil, mas layo siya sa Central Business District sa Davao, pero populated siya. And another example is kining Mintal, Talinan, ug Bunawan. So mo na siya ang mga urban centers, no? Pero kuan siya, medyo layo siya sa pinaka center sa Davao City. So mo na ang i-serve sa Davao Feeder na mga area. So unya taw-taw dato ma-discuss ang mga specific na mga areas, no, nga agian aning Davao Feeder. In terms of bus stops niya, naay bus stop every 400 meters, no? 400 meters ang iyang interval. And then sa headway or frequency sa mga buses, every 10 minutes naay moabot nga mga bus. During peak hours, sama na mga peak hours, sama na mga sa buntag nang padulong ang mga estudyante sa eskwelahan o ang mga trabahante, padulong sila mga trabaho, no, nagkadaiyang trabaho mo na siya ang mga peak hours, as well as during kanang pauli na mga 5 to 8 sa gabi, mo na ang mga peak hours, no. Sa kana nga mga orasa, 10 minute ang headway ana para sa mga bus. So every 10 minute naay moabot nga bus, no. And then sa mga off peak na mga oras, 15 minute. And after na nang kuan, after midnight is less na ang frequency sa pag-abot sa mga bus, no. Pero wala na ka-specify kung pila ka minute, no, ang ilang interval. So again, pare-pareho siya sa kuan, no, Davao Enter. In terms of gidakon sa buses, in terms of bus interval, as well as sa ilang headway, no. Ang difference lang sa Davao Feeder, or ang main difference sa Davao Feeder o Davao Enter, is ang ilang area nga i-serve. Tama na siya, no? Again, ang kining Davao Feeder, nani siya ay 9 ka mga ruta, no? 9 ka bukang ruta. As opposed to Metro Davao is naalay 5. 5 ka ruta, no? Samantala, ang Davao Enter is na siya ay 8 ka route. Or 8 ka ruta, no? So, mauna siya.
Now, dere ta specific na area no nga i-serve aning Davao Feeder. Atong pasadahan kining mga ruta sa Davao Feeder kung asa ni siya mag-agi. Ug unsa nga mga area ang i-serve ani. So, una niya nga ruta is route na 101 no, San Isidro to Davao International Airport. Mao na ang iyang first na route. Ang iyahang agian nga mga dalan mao ang Bunawan San Isidro Road, Davao Agusan Highway, CP Garcia Highway, Airport Terminal Entry. Musulod siya sa airport and then mugawa siya sa airport. So mao na ang iyahang mga agian na mga lugar or mga dalan or street. Ang iyang location nga i-serve kining San Isidro, Bunawan, Tibungko, Panakan ug Davao International Airport. So mo na siya ang sa ruta nga 101. Kung tanaw na to na siya sa mapa, inani ang iyang itsura no, inani ang iyang mga agian. Next is kining na ruta nga 102, which is Bunawan to Sasa Port. So Bunawan, Mahayag, Acacia Road, and moagi siya sa Malagamot Road, and then sa Davao Agusan Highway, and then sa Jose P. Laurel Avenue. Ang iyang ipang-serve ng mga area, Bunawan, Mahayag, Acacia, Indangan, Panakan, ug Sasa Port. Kung tanaw na to sa mapa, ingunani ang iyang itsura. More or less na inani, no? Ang iyang kung asa ang dalan ng iyang mga agian. And sa ruta nga 103, uni siya ang ruta nga Tibungko Panakan, no? Ang iyang agian ng mga dalan, kining kilometer 18, crossing Ilyong Road, Bunawan, Mahayag, Malagamot. Ang iyang iserve na mga lugar is Tibungko, Acacia, Indangan, ug Panakan. So kung tanaw na to sa mapa, ingon ani ang iyang itsura. Oh. Next, ang nairuta nga 201, which is Turil Mintal. Turil to Mintal. So umuagi siya sa Saavedra Street, tapos Fishport Access Road, and then umuagi siya sa M. Guardian Street, Dumoy Road, then umuagi siya sa Laho siya sa Davao Cotabato Highway, then Bago, uli ko siya sa Bago Galiera, Bago Ushero, Santo Niño Road, San Francisco Road, Golden Shower Street, padulong sa Davao, Bukidnon Highway, and then sa Mintal Road. So ang iyang may pang-serve ng mga area, Lisada sa May Turil, and then Dumoy, Puan, Bago Galiera, Bago Ushero, Santo Niño, Mintal, o Deca Home sa Mintal. O nang iyang mga pang-serve na area, no? Sa ruta nga 201, which is Turil to Mintal. Tanaw na to sa mapa, ingunan niya ang iyang itsura, no? So, kung mga taga-Turil nga matog Mintal, so, timanin ninyo nga, ang inyohang pwede nga sakyan pohon is kining ruta nga 201. Next is 202 or 202 nga ruta, which is Turil, Fishport to Iculano. Mo na ang iyahang ruta, ang iyang agian nga mga dalan or street is First Fishport Access Road, and then moagi siya sa Saavedra Street, and then mulaho sa Davao Cotabato Highway, and then Libby Road, no? Libby Road, and then Davao Cotabato Highway na pod, then sa MacArthur Highway dayon, and then Tulip Drive. After sa Tulip Drive, sa Ecoland Drive, and then mag-end siya sa Eco West Drive. Ang iyang mga agian nga mga or ang iyang i-serve na mga pasahero is kini mga na taga Lizada, Turil, Crossing Bayabas, Balyok, Puan, Bangkal, Matina Crossing, Ecoland Subdivision og SM Ecoland. Mao na ang iyang mga pang-serve na mga passenger. Kung tanaw na to sa mapa, ingon ani ang itsura, no? Next, ang ruta nga 203, which is Bangkas to Mintal. No?
Moagi siya sa Manambulan Tagakpan Road, then sa Libby Road, then mulaw siya sa Balyok Dumoy Road, and then mulaw sa Davao Cotabato Highway, and then muli ko siya sa Davao Bukidnon Highway. Ang iyang iserve ng mga passenger katong mga nagpuyo sa Bangkas Heights, Balyok, Dumoy, Puan, Ulas, Katalunan Pequeño, o Mintal. So, amo na siya, no, ang ruta nga to, U3. Tanaw na to sa mapa, yung nani ang iyang itsura. Next, ang ruta nga 301, Mintal to Kalinan. Ang Mintal to Kalinan, moagi siya sa Davao Bukidnon Highway, and then Mintal Road, mulaho sa Takunan Road, Dilara Street, and then mubalik siya sa Davao Bukidnon Highway. Ang iserve na mga lugar is kanang mga pasahero nga gikan sa Katalunan Pequeño, Mintal, Takunan, Matina Biao, Biao Eskwela, Biao Joaquin, and Kalinan Poblasyon. So ato mga taga Mintal nga muadtog Kalinan and vice versa, ang bus nga ruta nga inyo ang timanan is kining 301. Tanaw na to sa mapa, inaani ang iyang itsura, no, sa iyang agian nga ruta. Next kining ruta nga 302, Kalinan to Mintal, no, ang agian niya is Davao Bukidnon Highway, Villafuerte Street, maagi sa Kalye Apike, then sa Kalinan Wangan Road, and Wangan Subasta, Tagakpan Road, Manambulan Tagakpan Road, Tagakpan Angalan Road, and then mabalik siya sa Davao Bukidnon Highway. Ang iyang iserve ng mga lugar is katong mga pasahero nga taga Kalinan Poblasyon, Wangan, Subasta, Tagakpan, Manambulan, Angalan, Tubok, Mintal, o Katalunan, Pequeño. So, muna ang iyang mga iserve ng mga lugar, no? Kung tanaw na to sa mapa, yung unaan siya, no? Nakaloop siya. Inaan niya ang iyang itsura. Next, ang kining ruta nga 601, Kabantian to Matina Playa. Maagi siya sa Kabantian Road, Buhangin, Kabantian, Indangan Road, CP Garcia Highway, then mulaho siya sa Matina Pangi Road, then mulaho sa Matina Playa, muagi sa Ecoland Drive, and then sa Eco West Drive. Ang iyang iserve na mga lugar is Kabantian, Buhangin Proper, Matina Pangi, Matina Playa, Ecoland Subdivision, NSM Ecoland. So man na siya ang ruta nga 601. Tanaw na to sa mapa, ingunan niya ang iyang itsura. So man na siya, no, ang nakapaloob ng mga ruta sa Davao Feeder, no? Again, man na siya ang tier or Davao Feeder tier, man na siya ang dunay mga ruta nga nag-serve sa mga areas na urban centers, no? Pero layo siya sa city center. Sama sa Turil, Kalinan, Mintal, and Bunawan. Ano mao na siya, no? Munang iserve sa kwan. Again, tanaw na to sa mapa balik. Kining mga naka-yellow, mao na siya ang mga ruta sa Davao Feeder. So mo na nga to ang counter, no, para sa Davao Feeder na tier. Ang next na to nga i-discuss, ang last nga tier, mao ang Davao Local. Tanaw na to, no, kung sa difference ang Davao Local sa lain pa nga mga tiers. At ang next na tong episode kaya atong i-discuss ang last nga tier, which is ang Davao Local. Kana lang ang ato ang discussion karon. Salamat sa pag-tune in sa akin nga episode, ang part 3 sa ato ang High Priority Bus System Series, which is ang Davao Feeder. Kana lang, and kung wala pa mo naka-subscribe, please do subscribe sa ato ang channel para updated mo sa ato ang upcoming upload. Dili niyo ma-miss. I-hit na lang po dang kuan ang notification bell para dili ninyo ma-miss kung unsa man ang bago na itong i-upload.
Kana lang, salamat kayo sa pag-subay sa toang channel. Bye-bye!